Teacher Deb. Hello mga bata, magtuon ta karon sa litra I ug tingog I. Litrang I ug tingog I. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa tingog I. Igorot, injection, insekto, sunod mga bata, ilha ang hulagway, pangitaa ang tingog I na aba sa una o sa ulahi. Ito man ang lingin sa imong tubag. Sunod, lingini ang mga litra nga ana ay tingog nga I. Hali mga bata, magbasa na ta. A. Ma. S. I. Si. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Mi. Si. Is. Im. Mga pulong. Mami. Sasa. Ima. Sisa. Misa. Pulungan or phrase. Ang misa. Si sisa. Hugpulong or sentence. Naa sa misa si Ima. Karon, na ako'y story sa inyo ha.
ang uluhan sa atong story, naa sila sa misa. Si Ama, Mama ug si Sam naa sa misa. Ang pangutana, kinsa ang naa sa misa? Asa sila Ama, Mama ug Sam? Kung ikaw si Sam, muuban ka ba sa imong ama ug mama? Ngano man? Karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang I. Ipadayon ang pagsulat sa litrang I sa bakanting linya. Daghang salamat! Bye-bye!